ang kahoy. Butin sa, mahalag sa butin. Ang kahoy ko kada adlaw ani ay kay gas kayong butin sa kaluto ra, hurot na. Tinawa dali ta ta. Maghibalay. Wala puro mga kahoy diri kay daghan man kay kahoy. Kita na eh. Unto na kede eh. Sabi ni, baka nga partin sa daot tasad niya. Sa mukaon, magsigi, masaglubog ang handaklen. Sam sa niyang bakaha. Ito gaya itong kadagang sagot, malingkod naman. Saan pangita niyang bakaha? Inasal. Bungot kada. Relax mo dari eh. Managida ko mahuway ko dito. Hindi ko ikahoy yan eh. Gamit ako gasol man tanya. Gusto ko magsugbag buwad. Di man sa masugbag buwad yung gasol. Bungot kaga. Tapos yung ngahoy ko na putot sa karon dagang kigbaga ba. Ita ni gasol sad eh. Di na lagi ko gasol kaya ron dali maluto. Pero di man sa sugbaan buwad. Wa tayo sugba. Ita. Ipastik mo an. Ato sa kalibunan kay putot ba gaay. A few moments later. Unsam na bayanan. Luwa ko siguro nagkaroon. Ay, kami rin siguro duha diri nga. Kami sa suong eh. Kami rin duha rin rin. Ayo anip. Pirit-pirit. Itaw. Ita sa kulit. Spiriloy. Ako di pagkalipan niya deh. Bulat. Ay, giyok! Bayo pag-an. Ay, kato bang, rip ne! Mangrip ka? Ripo! Mangrip ka nga nagahoy ra ko diri. Daksun na ka! 1 minute, 37 seconds later. Ano man? Naka-ikyas kinangilahat. Ako tumbag tunggas kitas kung naong inipiti man. Siya nga eh, marip na to na. Pagtungo. Animal. Mangrip puno tong kagwang dako. Wa gabae ka tiguang na ato mangrip. Skin sugambak mo kani ako aning kabuangan niyon. May nagitong sunod ako ron tago ko dari. Basta masundan ko ato ron pugon ko to maayo lagi di nga to kaso. Ato kasuko kay tiguang na to. Ahak nang ahoy naman tato ni inatay. Manino ni parit rin. Lugos-lugos ko nung hay dari ang kalibunan. Diin ka tong tiguang sa. Saan nyo na buto nilak ko? Ay, dora! Karon. Naglingkod-lingkod ay sino rin ba kay paa? Karon. Bagton di ka dire. Yuta di ka grape mo ko kasi kiyasan. Santing na rin ba kinikuha? Sana. Kugihaw tiri sa kalibunan. Sudan. Sinina. Parang. Paan ba? Pusgan. Sudan ng spring hoy. Narati ka na rin ay karon mo kung ikasikiyasan. Karon na. Karon. Yasa! Murip ka! Oo, mali. Isbog. Di ko gusto nga mahago ka. Isbog ka to. Iso ko nga naman. Dari. Sige, ready na. Dira. Saban. Patay. Bukawas yun niya ako mga magic technique. Ano? Sunod Dira ka! ka.